kakaad, nagkaon ko. Ikaw, ni Kajin magkita tayo sudan kay buwan. Di sudan mo. Buwad ba? Wala ti kwarta. Ah? Dahil buwad, basta wala kwarta. Ka ni Kajin magkita tayo sudan kay pabuwad. Pangagda sa doy. Waon mga Panihapon. Hapon kay mga Si ni Kajin panihapon na siya. Anam na? Katol? awan mga kakatsin. Wala ito niya. Tinguha na ang mga tubangan be para makuha na matangtang na siya. Kailan ko na hundatangan. Ah? Kaya ko na nakautangan. Wada. Dadang kamatis. May kayong kamatis. Kamatis. Paborito na mo kamatis dili. Dada! Oh! Oh! Paibog pa. Buwat ka mo kung ano ka. Wala ka ng kwarta. Papay kwarta buwan sabi no. Kung na kwarta, Wala may. ginamos. Kung wala pa mami kwarta makiat buwan na sa imong gisuwa niya. Gisuwa ni Kajin. Nya kung na may kwarta, ginamos na gyud kundi amahong. Ito lang yung gaya mo. Sa di ganahan sudan. Kael! Tiil. Manok! Akin lang tiil dodong ah. Manok sa kael. Ika tiil. Tiil sa manok. Unsa pa? Manok! Chicken manok mo, gyapon tiil manok, chicken manok. Parihor. Oh! Inasal nga. Na manok. Maor gyapon, manok gyapon. Manok inasal. Manok Puro inasal. sa ato pa manok gyud imo paborito. Oh, manok inasal. Manok Dayon. dayon. Chicken manok. Sa tail. Chicken. Dayon. Chicken sa manok. Tiil sa Oo, sa manok dere, di ka ganahan. Yeah. Ano may nang os manok? Barbecuehon? Hello, bye. Unsa me? Wala kang ulo sa manok. Hello. Boy. Oh, bro. Hello bro. Monza? Hello, bro. What's your name? Iya din, isa ito bahag nimo. Nabayo na ko kay ganan kay matabi. Monza. But hello, bro. What's your name? Ah. Nabayo ka. Ang kunos manok makiat kay muta di siya ganahan kay kana mutabi ka dog kuan. Unsa tabion sa o? Hello, bro. What's your name? My name is Nico. Ang kunos manok kay mutabi ka nog hello bro. What's your name? Klaro no. Di mo tubagon mo kay mutanam siya hello bro. Ah? I go. My name is Nico. Nabayo ka bukod ka. Di kan na lang. Suwa. Tabi. Ayo dong. Tabi kanon. Kan na lang. Manuel. Pangagda nila eh. Manihapon mga kakat. Napay ni ko. Akong kay butangan na patuan. Si Bungkag. Asan gawin? Ang hipos pa siya mag-at. Kaya gibungkag siya manghod. Yan. Platong hinugas. Siya may nang hugasan eh. Hello, bro. What's your name? My name is Nika Jen. Ha? Gunti ka ulo ka. Buak ang o. Pad mo na eh. Mabuwag ang o. Angos manok. Wala din. Sudano na lang. Ay, ikaw. Sutoy. Sutoy na snake ko. lang.